Nakikalayo ng Department of Public Works and Highways 11 sa kapulisan sa pag-safeguard sa construction site sa Coastal Bridge sa Santa Ana Wharf. Mato ni Dean Ortiz, tigpamaba sa DPWH 11, isalig nila sa kontraktor kung muduso kini og legal action aron di na masubli ang insidenteng pagpangawat. As far as we are concerned, the project is already under contract with the contractor, so it's their sole responsibility to request for additional security. But of course, as the implementing agency, we will also be seeking the assistance of the Philippine National Police on that matter, together with the barangay concerned. Kahinumduman nga nagpatala sa Santa Ana Police Station ang gwardya sa Sagunson nga gingong pagpangawat og bakal sa grupo sa mga kalalakinan sa ginakonstruct nga tulay sa Santa Ana Wharf. Sa pagiginabi sa Arman Davao sa gwardya nga si Jeric nga matagabi ang insidenteng pagpangatake sa maong mga sospetsado. Gisulayan paggukod sa mga guard og nag-warning shot na kini ngadto sa mga suspect apan inay mo patuo gipaulanan hinuon kini og mga bato sa mga nagsilbing mga lookout. Matod sa gwardiya nga gawa sa pagpangawat og bakal, gibastos usab sila sa grupo sa kalalakinan. Anasa napulo ka mga bakal ang nasibat sa mga suspect sa pinakaulang insidente niadtong weekend. Sa pikasbahin nilusad og follow-up investigation ang kapulisan aron madakpan ang mga suspect. Sumala ni Police Major Jake Goles, Santa Ana PNP Station Commander. Mag-deploy siya og pulis aron motabang og bantay sa seguridad sa area. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN.